Aslang ko ang kanang mga bata ba nga walay bunyag, ilabi na kung sabadista, maluwas ba sila? Doon na ba sa iluna sa langit? Bisan kun ang kinikanan magkabulag, nya huwis ra sila gikasal. From Sister ni sa San Francisco, Camotes. Ay, may gabi may suunan diya sa San Francisco, Camotes. Brother friend? Salamat yung Sister Yuli Rapana. Nya, ito rin ko niya si Brad E.G. Bohol sa Alan Javier sa Bohol. Ug si Father Darwin, unya si Brad Adam Ampera ron yan, namati ron. Brad GDB. Ang atong ikatubag nga nga kanang mga non-Catholic churches nga way bunyag, makasud ba sa langit? Di man na to nga ang baguntugon sa 1335 sa nagpahayag diri si Sister Yuli Rapana sa bag-ong kasabutan og Pilipino ng Salmo. Gi-explain diri nga sa Juan 3:5 kay matag bersikulo di ta maka di ta competent nga mo interpret sa bersikulo, ang mo interpret mo gyud ang nagsuwat sa maong ni hubad sa maong Biblia. Ang mga bata bunyagan timiilhan nga nakaambit sila sa kinabuhi ni Jesus diya sa Kristohanong katilingban. Sumuna nga ang John 3:35 sumasad way Rems Bible nga necessity of baptism, gikinahanglan ang bunyag. Unya kadtong mga bata nga way bunyag mamatay, di gid magasud sa langit kay naa man sa balang kasulatan. Sumuna nga mabitas Kristo nga paria kanako mga bata, Mateo 9:14-15. Kanang mga bata parion but pasabot nga humanan na bunyag. Kay uban moingon man nga ila naman ning gingirian sa langit ang bunyagan ba man. Sa Pinindig 21:27, nothing unclean will enter the presence of God of heaven. Way bulingon nga makasud sa langit. Nya ang bata adun naman ay sala nga salang panulundon. Sa Salmos 18:3, diya pastugangkan singinan nakapamakak ng bata. So kinahanglan og bunyagan yun. Nya may tungod itong nalibin uban nga kuan. Dati sa kuan sa moral theology. So kadtong na hibaw gyud nga kana sala na niya nagpabili ni siyang live-in. So makasa gyud siya Sister Yuli. Kay ang kinig yung kahibaw ang atong salabutan mag-agini sa di pa ang utok na to mag-agini sa 5 senses. Palitan na kadungog ka, di ka kita ka. Pasa din na sa atong intellect. Usa pa ipasa sa kabubuton. Kay sa panultiyon sa linatin, nil is in voluntate, prius nisi purit in intellecto. Nothing goes to the well without passing through the intellect. So way mag-aadto sa kabutan kundi magi sa salabutan. The faculty to decide is the will. Kung niuyo na maong kabubuton niya full knowledge, will, salabutan o niya gribos. For example na kaning sala nga nabuhat. That is mortal, dako ng sala. So katong nag-live in with due respect sa Colossus 3:5 na ama na og Episo 3:5, that is fornications, illicit of sexual intercourse for unmarried person. Yamingon mga uban, ako tong asawa o bana, di na bana uyab na ko mo kasal. So kinahanglan gyud matrimony, sakramento padaulta sa Iglesia Katolika Romana.